Saan niya? Ngaku, hindi mo agi ba? Kung makakita ka nimo agi, tawag ako kay matago sa ko kay ako may una para ganahan po sila mahubag nga. Oh, sige, sige. Ay, ikaw may tawag nako kay unsa na ko makakita nga ikaw ka. Ay, sige. Tatagos ko. Sige, sige ko. Dali aras ko marta. May takalot ang meron kay kapoy kay manarba ako contraction. Ay, init kayo yung kayo pasan sa usiksa kong bas. Ako ko dahil kay basin uri magkakwarta na yun. Mayroon magkabantay ko anong naay mo agi. Kay mo parugri. Huwag pa magiging agi. Nanitaw, bay! Nanitaw, bay! Ngagi, bay! Ay, malo, ay, kinuuya sa buto. Ratay mga gagming grasya pa, hatag. Sus, inuta. Maluhoy mo sa buta. Pwerte naging uli sa ora. Buta dyan ay kanoy? Buta, yung taon ko. Pagkatingin mo kanoy? Taga-baryo wakwat. Uyam sa taon ini mo isa. Ito ka nagadako ng lawas. Dato mo tayo tutunaw na ko. Hatag 5 pesos. Nadala ko ano ya? Oh, ada efektif buhog na. Punya titiod, mudagan na. Hindi, wow. Salamat, Ginoo. Kung muhatag manggali ka, ayaw ipariktaan ng tawhana. Kaya ang imong gipadala nga 50, 20 na niabot sa ko, Ginoo. Hindi siya ka 20 na umihatag. Salamat, barata. Bye, 20 na, bye. 20 na. Okay na, bay, okay na. Mudagan na. Sige, good. Mudagan na gani. Bitaw, bay. Bitaw, bay. Emos mo sa buta, maluoy mo. Kay wadat ko'y pananaw. Ikaw, maluoy mo sa buta. Noy, Noy? Dong. Usap ka na eh. Nag-usap ka rin eh. Nagdadam ka ng baso nga. Usap ni. Naam ni sud. Ako anigi. Nga buhi dong kung kinsa tong malumong kasing-kasing. May unta o kaloyan ko. Kay di ako kakita. Abutan ni ka, Noy? Kaluod sa taon na yun. Sus, ganina ka din eh. Unsa kong kaurasan ng barbaro din eh. Tiod na yun sa dugay dong. Kapiya sa taon sa nangagi din eh. 5 pa yun tayo makita, Noy. Sige lang, kinasing-kasing mo yung gihatag. Oo, sa taon dito unta ka sa merkado ni. Kaya nagkan na yun. Kinila ko ano eh. Manin sa merkado nga gianan. Nalakuan na eh. Ginoo. Kung muhatag manggali ka, ayaw ipaagi ning tawhana. Kaya ang imong gipadala nga 100, niabot sa kuha 50. Butahan. Pero Sige lang, pag ginuok pa. Usba lang yung taon nilang mga kartiyo, bay. Pintar ba yun? Effective bay, pero pintar naman. Okay na, bay. Nang sakit. Bahid daw. Pre! Ay magaikan. Dito ko merkado, pre. Nagkilo isda ba? Nya na magdagang mayong isda dito. Unay mayong isda labas si pre. Ba? Kita tubutan dito, pre. Kaya to pre dito. Oh, nagyan ako karon pre kanang ako gitong gitagaan ganig kuan pre. Tagaan ako 50 kana luoy ko ba? Nya sa istorya. Ingon to siya pre nga. Ginoo, kung hatag mong gani ka, ay lang iagi aning tawhana, kaya imong gipadanga sa gato, 50 ra na abot. Mao sa kuha pre. Ihatag ko niya og 20. Nya na siya pun. Ginoo, og muhatag gani ka pinitan ta ani ako kabuta, ay paagi ang tawhana, kay imong padag 50, ang naabot 20 ra. Mo ni po ba ko, matay ko mao sa ning buta. Bisag di siya kita pre, pero kamao siya mutagan kung pili atong gihom. Mura buta nga ta pre. Mura mag-i-scam ta nang nagdugas sa tao. Nagdugas ko pre, mura buta jud na dawag sukod, sirap puno sa. Monto pa pug merkado pod. Kay tanas ko tag pila kilong bugas ba kay niingon man gud ka moabot ako no tag 10 ang kilong bugas nya. Napas mo na ni ako balik ko pre. Ito, duda ko pre di buta pre. Ang katro ba ko 50 pre? Para palit mo tong bugas. Ni sunod ko atong usa ka tawo pre hatag 5. Nya karon hatag ko 20. Pinato kag istorya. Ato balik ko. Efektif ang plano. Sabay ta, ubay ta. Ha? Oh, imuhan babay. Kuan usa. No. Ngano man nga bajing ko ni kuha niya imuhas kwenta dapat to nga unta ni. Ako may nasa plano no unsa taon ka ba? Di sabi alale mamagbuta-buta atang-atang ni kasada niya mauot. Dapat imuha ko no ni bajing ko kuha nas kwenta. Ay yogi, ako roy gada sa plano ko wa akong plano. Di ta kwarta na unsa. Kaya ta sa utok mo. Gamit lagi na kong utok pero dapat to nga tangay mao may atong sabutan. Adi pwede lagi na unsa. Si kwenta ako kay hayahir kay kagtrabaho ka. Gabarog ra ka ana. Di lagi ilali mang magbarog niya pabuta-buta kang masak pataro nga di tabutari. Ako rin makulatan, ikaw di? Ay, sis, naunsa mo ito. Ato po na planohan, naunsa. Basta karon makakwarta tao, di ako iskwinta. Duha na. Balik, balik. Pabuta, balik. May 5 rin nga kuha. Ngayon mo, iskwinta. Ika, pagbuta. O, tungkod, o. Buta, asam itong buta. Maling buta. Ay, butay. Hindi. Pauling buta ganina. Sir. May yung sila. Ikaw mo yung unang lihatag ganina. Sir, di ko kita. Sir, buta. Buta nga, iskay.